Pipila ka adlaw pa lang sa di pa ang kalag-kalag, mga sementeryo sa dakwen sa Sugbo sugod ng gidagsa. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gahapon, bisan kun 5 ka adlaw pa lang sa di pa ang All Saints ug All Souls Day. Dagsaan na sa mga manuaway kining San Nicolas Catholic Cemetery nga nahimutang sa barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Kadaghanan kanila nagsugod na sa pagpanglimpyog pamintal sa lubnganan sa mga mahal sa kinabuhi nga namatay na. Apan aduna usab pipila nga mas gipiling moduaw na karon aron makalikay sa pagdagsa sa mga tawo nga mobisita sa samang karong Biyernes, Nobyembre 1 ug Sabado, Nobyembre 2. Usa kanila kining 68 anyos nga si Luningning Laborte nga miduaw na sa nitso sa mga bukog sa ginikanan ug iyaan. Iya kining gilimpyuhan ug human niini mihalad og mga pag-ampo alang kanila. Matud niya, dili na siya moduaw pa sa lubong sa Nobyembre 1 ug 2 ug mohalad na lang siya og mga pag-ampo sa mga mahal niya sa kinabuhi sa ilang balay. Preparation pa ni siya. Gi-prepare na lang ni karon abot sa kalag-kalag. Wan limpyo na. Pero ikaw, muna po nimo ang pagduaw gyud. Oh, mauna ni gyud akong pagduaw kay kung anha ta sa kuan na gyud akto na gyud perting daghanan tawo. Hindi nakamakid. Di na mada na to. Naabtan usab sa JMR-TV kining usa ka pamilyahan nga nanagkot sa lubong silang apuhan. Ang apo nga taga Agusan del Sur miduaw sa Sugbo aron sayong maduaw ang lubnganan sa iyang apuhan ug makalikay sa pagdasok sa mga biyahe sa barko gikan ug pabalik sa ilang lugar. Kay layo-layo man ni sa amo ang lolo. So a day before ay pila pa man ka day 5 days before pa man sa kuan nag-visit na mi diri kay layo-layo baya pod ang Agusan del Sur. So amo na siyang gi-visit diri ma'am. Samtang ang uban nga miduaw gahapon nagpataod na og suga sa nitso aron may kahayag na sa higayon nga duawon ang lubong sa ilang mga minahal sa kinabuhi atol unya sa adlaw sa mga santos ug binatay. Alang sa uban nga maglisod pagduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi sa adlaw mismo sa kalag-kalag ang nipaniguro nga kanunay silang mahandom ug mahalaran og mga pag-ampo. Dili lang ini mga adlaw apan sa tanang adlaw. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.